Abin na ako. Mao na to ang katapusan. Ang kangit-ngit. Bagat kaayo. Ang mga demonyo sa akong utok, sigig siyagit. Undang napildi na ka. Pero, nga mang nagginhawa pa man ko. Kung wala na ko'y pulos, nga nung mipitik pa man kining akong dughan. Nasayop ko. Oo, napandol ko. Oo, pero ang matagsamad, leksyon, ang matagluha, maoy nahimong kusog. Dili karon ang panahon para magpabiling sa yuta. Ang tinuod nga isog, dili ka nang dili mapildi. Kundi ka nang mubangon, bisan og sakit pa. Ginhawa. Tindog. Padayon.